Sa mga nangutana o madayon pa ba ang pagbindita sa lukay karon ng Domingo, adunay katinawan ang simbahang Katoliko nga gikinahanglang sundon. Ano ang report? Sa unang higayon, dili mahitabo ang naandan nga pagbindita sa lukay o ubang mga dahon karong Domingo sa mga simbahan tungod sa pagtuman sa protokol sa social o sa physical distancing. Apan ipahigayon online ang pagbindisyon sa mga lukay pinaagi sa live streaming sa Facebook. Sumani Father Japit Jongson, ang Vice Chairman sa Committee on Worship, nga mamahimo gihapon nga magdala og lukay o bisan unsa nga dahon diha sulod sa Panimay samtang nagtan-aw sa misa online. Sa panahon nga ilitok na ang pag-ampo sa panalangin, bendisyon sa mga lukay o sa mga dahon, inyo lamang iisa ang inyuhang mga dahon nga gikuptan. Ug kana, you have fulfilled already the obligation niining pagtambong nato sa Domingo sa pagbindita sa lukay, no? Apan pahimangno sa pari nga gikinahanglan susama gyud sa pagtambong sa kalihukan sa simbahan ang himuon diha sulod sa balay. Magdagkot usab og makandila ug muhuman sa paghalad sa misa. Magsuot og sinina bisti nga pagsimba, dili maghimo og lain-laing kalihukan. So in other words, mo focus gayud kita diha sa ato ang celebration. Unya mo salmot kita, no? Mutubag gihapon kita panahon sa consecration, kay muluhod gihapon, mutindog panahon sa pagbasa sa ebanghelyo, apan sa pagpangalawat mauna nga atong i-feed ang kining act of spiritual communion. Samtang ang tanang Holy Week activities ipaagi sa social media. Karong Domingo, ang atong kasaulugan alas 8 sa buntag, no? Ato usab kining i-feed, no, diha sa ato ang FB page, no, ang DAC Cebu Metropolitan Cathedral, ug ang link niini mao ang @ Cathedral sa Sugbo. Inyo kining makita sa ato ang FB page sa official FB page sa ato ang cathedral. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.